yes. So, confirm na nahilaptan si Jinjin? Oo, kay may genital laceration man siya. Ug mailhan nga nahilaptan siya. May pag magpa-roaming siya, tita. Rad, dili. Mahal ang bayad sa tax. Sigurado gyud kung iyan ang buhaton. Unsa man daytoy tuyo ni mo Elmer? Wala ra, tita, oy. Nagsusi lang ko kung nakalarga na ba si Elmer. Tuan naman di ay. Sige, tita. Bye. No. Dili ko sila angay sultian. Tingalig dili madayon ang among kasal ni Elmer. Hinay lang, Jinjin. Anak, mula ho sa imong kwarto ha, rin magkapahaway ka. Oh, Mama Pearl. Di lang. Sige, lakaw, Jinjin, uy. Sakit man, jud, Mama. Sakit. Sakit man. Karon, nga, napacheck up na nimo si Jinjin. Kung napablatter na nimo ang nahitabo, unsay sunod mong buhaton? Ipadayon ka gid akong plano, ma. Pasakaan kong kaso si Vincent sa piskalya. Di ba mahimong ayumon ta lang ni Perla? Dili na nato ipaabot sa husgado. Dili, ma. Dili mahimo, dili matagag hustisya ang nahitabo ni Jinjin. Dili mahimong, dili masilutan si Vincent. Perla? Dili ka ba dahil maluoy sa imong bana? Si Jinjin, ma. Dili ba siya angay kaluyon? Mas kaluyon pa ba ang usa ka banang amamaliw? Di unay og tukup sa kaugalingon niyang anak. Hama? He is presumed innocent, Perla, until proven guilty of the crime. Suhito ka ni anak, Perla, kay maestra ka man. Proven na, ma. Na-rape si Jinjin tungod kay salpahi sa pagkaamahan. Positive. Great mo si Jinjin! Oh my God. Ma'am! Jinjin, hi! Dali na mo. Ajun, ayaw pagdugon niya. I-distansya rin ko galing mo niya na amahan mo rapist! Unsan daan nga rapist, ma? Si Papa ni mo, Vincent, siya nag-rape ni mo. Mo nang gitawag siya rapist! Dali na, Jinjin. O ikaw, Mr. Baruela, andam-andamang imong kaugalingon. Tanaw tag makapanalipod ka ba sa imong kaugalingon kung mag-atubang na kasukmanan. Dali na, Jinjin. Dali na. Dili! Jinjin, ang sabang! Ayaw pagpadoon niya! Rapist ang imong amahan! Ang mamaliw! Dali na! Dali na ba? Dun, ang say balita. Hay. Wa na. Na-check up na. Napa-check up ni Jinjin. Positive gud din na.
Na-rape yun daw sa Inday Jinjin. Mao ba dun? Hala dun, uy, kakuyogod ana dun, musamot manon akong kahadlok ana dun. Ako, uy, ginoo ko, magunsa na lang ko dun. Unsa ka diha? Ni man jud ko magato mabuhat na ni Sir Vincent Dajin na uy. Uy, magong Sir Vincent uy. Kadundun, kamura bang duha ang suspect? Didasan imo Dajin na uy. Nganong ka gibalik naman sa nganong kami magitawon duha inyong pasanginlan uy. O bitaw, kamo bitaw ang duha, kamo ramang duha din hing balaya. Ang mga lalaki? Oo. Uy, kami di ay. Uy, Dajin na ato ran di tang kulakin no. Uy, si Dajin di na ako kataldon no. Mao ba? Pagtarong ang naong mo ha? Uy, pag-ana Dajin no uy. Kaya bisag inani lang ko sa iyong pagtingin pero di sa taong ko manlulugos Dajin na uy. Di ko kahimo na. Dili ko rapist. Manlulugos lang ay di ko kahimo na Dajin na uy. Gara sa kada. Tinuod bitaw, ako ra ba nakamatikod ba ako nimo usahay lain kag tinanawan ni Inday Jinjin? Oh. Di man na malikayan Dajin na kanang kaibog. Kay tao lago ko. Mubita na uli ko panagsas Mindanao kay muli ko nga tong gingging. Kay mingawon mo sa ta. Pero di sa na mahitabo nga. Kuan ako mo'y maglugos. Di sa na siya Ang ako dun ba? Basin dili nimo kapugnan imong kahigwao sa imong asawa. Malasad. Gimingaw na kapag ayo, mao si Inday Jinjin na lang imong pahimungtan. Ay, unsa na ni? Uy, murag ako naman na imo suspect. Dili kay suspect imo pag kung gi-convict. Ambot dun, oy, di man jud ko makatuo nga sa Sir Vincent makahimo ana. Kay pinangga biya kaayo na niya si Inday Jinjin. Nga ako di ay makahimo di ko. Unsa may pagtuon mo na ko rapist lagi ko tawa na ako. Rapist na. Ambot lang dun, oy, di jud ko makatuo pag makahimo si Sir Vincent anak pag sinalbahis na to ni Inday Jinjin. Bisan ako. Salamat, Gina. Oh, maamli si Sir Vince. Salamat nga doon na pagyapoy pila ka ninyo nga mituo sa akong kayo. Kining, sir. Kaligo ka una, sir. Kay murag hamos mo kina imong naong, sir. Ay, nagkikipanudlay. Ay, excuse me, sir, ha. Dahil na, kikitawag ko, ma'am. Nandyan na po. Ay, sir, kaligo lang sa dito, sir, kay aron makailis ka, maor pa man ang imong gisulob kagabi ang imong gisapawan sa imong Amerikana. Di nagkapasudlo ni Perla sa among kwarto, Gina. Aw, dito na sa amuang banyo, sir, aron makailis ka, aron di ka hamos kaayo tan-aw na ng imong gisulob. Dondon! Dondon! Dondon, hi ka! Dondon! Andyan na po! Ma'am! Oh, sa kadire! Ano, ma'am? Ma'am, ano, ma'am? Hi, itong habol may dugo? Tuagi, dapahan Inday Gina, ma'am. Turpi ka? Nanong kilabahan man? Oh, pasagdan nito yung ato, ma'am. Di kang labhan. Magkamit itong exhibit? Usa to sa ebidensya? Imo mo sa kay abiso, ma'am. Nangyari na noon. Nalabhan na noon. Mga wakoy utok! Wautan tayo na niyo hilabtin! Lagi, pasidaan. Hilumay! Mga busit mong tanan! Bawa! Biskuit. Di labhan. Hilumay! Di labhan. Sir, ayaw lang kaayo kaguol. Syaro man pud ug dili mulutaw ang tinuod gyud nga ripis ni Inday Jinjin. Sa ato pa, Gina, ikaw mismo, dili makatuo nga ako'y nag-rape ni Jinjin. Dili jud ko makatuo, sir. Unya na ko motuo ug mapamatud-an gyud. Salamat, Gina. Dako na kaning kung suylo alang nako nga doon na pagyapoy pipila ka ninyo nga di makatuo nga ako ang nang-rape ni Jinjin.
Sir, bisag unsaon ako huna-huna no, di jud ko makatuo nga ikaw ang nag-rape ni Inday Jinjin. Utan magud kaayo ka, sir. Salamat, Gina. Kumalingkod, salamat po kayo. Day Gina. Sir. Agoy, Day Gina. Pero support ang imong perla kay ngano ko gilabhan ang abol. Nga naman? Himuong day ko na itong ebidensya. Nawan, ano o, limpyo na hinoon. Nga nung man nagsultidaan. Bitaw. Kining servants. Dali na, kaligo na sir. Dito na sa among banyo. Hindi na makapasudlon sa inyong kwarto. Sige.